Babay patay human gikulata siyang manghud sa dakbayan sa Talisay samtang hubog nga nanunggab gisikop sa kapulisan. Ni ang report ni Femery Dumabo. Parimay sa Barangay Lawaan dos Dakbayan sa Talisay. Sa investigasyon sa Talisay City Police, giila ang biktima nga si Lugela Morales, 44 anyos, samtang ang suspect mao si Livan Morales, 42 anyos. Gitugan sa ilang inahan ngadto sa kapulisan nganiadtong Huwebes sa gabi, hubog nga niuli si Livan. Sumapa, gihapak niining abaga ni Lugela og tungod sa iyang gihambin nga sakit, gikasuko kini sa biktima. Sa iyang kapungot, nakayaw-yaw si Lugela ngadto kang Livan. Hinungdan nga nasuko usab ang suspect og nagkalali sila. Unya giguyod sa suspect ang biktima o gisukmag sa makadagang higayon hangtod nga kininawagtangan sa panimuot. Nagpakitabang untang inahan sa mga silingan apan giingong paspas ang paghitabo. Gidakop sa mga responding police ang suspect o gidala sa tambalanan ang biktima apan gideklarar kini nga dead on arrival. Nagbasol man ang suspect apan gipasakaan na kini og kasong homicide. Walay ma'am, ayan gi-provoke kiniyahang igsuon nga naay gamay nga disorder. Then, na-interview ang mama ani nila nga pwedeng sa mama nga dali ra kay ni ma-irita o dali ra masuko po kining victim. Nakapangayo man pero manam jo dali ra kay insidente nga wala na ma-abting ba. Samtang niya usay hubog nga gipabarangay siyang silingan, manunggab unta apan nadakpan sa kapulisan. Gidakop si Narciso Labora Jr., taga Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay. Sa diyang dunggabon unta niini ang silingang babae nga si Jasmine Sigisab, 53 anyos, gahapon sa buntag. Suma pa nag-abot sa gawa silang panimayan duha o dito gikumpronta si ni Labora sa Sigisab kalabot sa pagpatawag niini kaniya sa Barangay Hall. Maayo na lang nga napugngan siyang asawa si Labora. Dali siyang gidakop sa mga tanod o gi-turnover sa Talisay City Police. Kasong attempted homicide ang ipasaka batok kang Labora. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.